Milakaw pag-usab si Jesus sa unahan ug nag-ampo sa maog gihapon nga pag-ampo. Pagkahuman mibalik siya sa pag-usab sa iyang mga sumusunod ug naabdan gihapon niya sila nga nangatulog kay katulgon kaayo sila. Ug wala sila masayod kung unsay ilang itubag kaniya. Sa ikatulo nga pagbalik niya kanila, miingon siya, Nangatulog pa ba gihapon kamo og nagpahulay? Husto na kana. Mauna kini ang panahon nga ako nga anak sa tawo itugyan ngadto sa mga makasasala. Tana, tanawa, anian na ang tawo nga magluib kanako. samtang nagsulti pa si Jesus, niabot si Judas nga usa sa 12 ka mga apostoles. Uban kaniya ang daghang mga tawo nga nagdala og mga espada ug mga bunal. Gisugo sila sa mga kadagkuan sa mga pari, mga magtutudlo sa kasuguan ug mga pangulo sa mga Hudiyo. Nakigsabot ng daan ang maluibon nga si Judas sa mga mudakop kang Jesus kung unsa ang iyang buhaton nga timailhan. Ang tawo nga akong hagkan mao ang inyong gipangita. Dakpan ninyo siya og dad-ang nga binantayan gyud og maayo.